Andungan mga igsoon, ako na ning gibutang dira daan nga title sa nadia sa Facebook Live, no, nga diha sa kalit nga kangit-ngit, no, nabay mga panahon sa tuang kinabuhi nga naay kalit nga mga kangit-ngit. Kanang dili na to klaro, dili na to sinati ang usa ka panahon, o di na to sinati ang lugar, o di na to wala ta kabaloon sa buhaton sa unahan. So naay mga kalit nga kangit-ngit, naay kalit nga mga panginahanglan sa tuang kinabuhi mga igsoon. Ug usa ka na sa tuang hatag pagdagad dining kabuntagon, og sigurado ko nagtuo ko nga adunay pulong sa Ginoo igsoon nga maghatag kanatong kamaturan nga makasulbad usab sa ingon ana nga mga sitwasyon sa tuang kinabuhi. Sige. Ato ning gipasikad ha mga igsoon higala sa kapitulo 2 sa libro ni Juan. No, nawali ko na ni atong niaging tuig pero ako ni iwali da kaniyo igsoon sa lain usab nga mga kamatuoran, no, uban sa pagpadayag sa Dios nga ni sa atong pagtuon ini. Sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Nahutdan na sila bino. Ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila bino. Si Jesus mitubag babaye, unsa may labot nato ni ana. Wala pa mabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugon, buhatan ninyo bisan unsa iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudyo may mga tulumanon sa ilang tinuohan labot sa pagpanghinlo ug tungod niini didtoy gibutang nga unom katadyaw bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlanan og mga 20, kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus mingon sa mga sulugon, punan ninyo og tubig ang mga tadyaw ug ila kining gipuno. Unya mingon siya kanila, pagkabo niining tubiga ug dad-a ngadto sa nagdumala sa kumbira. Ug gidala nila kini ngadto kaniya ug iyang gitilawan. Ang tubig nga nahimo ng bino wala sa masayod kung diin kinigikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag nila ang kinasal nga lalaki o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagpalit pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kon makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pamanimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Cana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo ang iyang mga tinun-an. Kining maong sugilanon mga igsoon ni Gala, aduna kitay milagro nga makit-an, no? Adunay talagsaon nga panghitabo nato nga mahikaplagan ini nga sugilanon igsoon. Kasal, no? Kasal gini dako kayo nga kumbira. Kalit lamang na hutdan og bino ang nakakita sa mao nga panginahanglan mao si Maria nga giinahan ni Jesus, iyang gisultihan si Ginoong Hesus. Gitubag ni Ginoong Hesus ang maong panginahanglan. Usa sa kabalaka igsoon ni Gala, mao kanang aduna pay daghang tawo unya ang idalit ba, no, ang pagkaon ug ugaling igo-igo ra. So ang tagtungod ana mga lakinan mabalaka gyud. Usay gina sa kabalakan og kalit, niabot gyud ang kalit nga kangit-ngit. Ang kalit nga dili literal nga kangit-ngit igsoon, no. Kalit ba nga wala na sila kabalon sa buhaton, kalit nga kahimtang sa ilang kinabuhi nga aduna sila dakong panginahanglan. Ug ingunana sa tong kinabuhi nga bisan taliwala sa tong kalipay, taliwala sa tong kadagaya karon adunay kalit nga panginahanglan sa tong kinabuhi ug dili nato na matag-an igsoon kay walay makatag-an ni ana. Apan kini nga sugilanon igsoon, nagpasalig siya nga adunay pwedeng mahitabo sa atong kinabuhi sa diha nga naay mga kalit nga mga panginahanglan sa atong kinabuhi. Og dinhi sa maong sugilanon makatandog lamang kayo sa kasing-kasing ba, no, nga sa diha nga si Maria miduol kang Jesus ug nangayo og tabang, wala siya mag-alanganin og tabang. Sa diha nga adunay kalit nga panginahanglan, adunay kalit nga kangit-ngit sa tuang kinabuhi, unang-una igsoon si Jesus available.
Kanang naaragid siya, pwede ragid kayo siyang makatabang, pwede ragid kayo siyang tawgon, igsoon higala. Importante gid kayo nga mahimo nakita nga anak sa Dios, pinagi sa tong pagsugid, pagtuo, pagdawat nato kang Ginoong Hesukristo. Kay moabot ang mga kalit nga panginahanglan sa tong kinabuhi, igsoon, kaya gitang paminawon sa Dios. So bisan asa patakaron no sa mga kaigsunan diya sa layong dapit, basta mo tawag ta kang Ginoong Hesus, igsoon, available gyud kaayo siya. Kanang mga kalit nga kahimtang sa imong kinabuhi, unya mitawag ka kang Ginoong Hesus, og sa imong pagtawag, igsoon, gitubag ka sa Ginoo. Perting nindutan na nga kahimtang, perting nang nindutan nga sitwasyon, igsoon higala. Makita nato, igsoon higala, nga ang authority ni Jesus at this time wala nagagikan sa tao. Ang authority ni Jesus at this time, mga igsoon, nagagikan sa kaytas-an. So may kaplagan na to nga bisan si Maria, igsoon, nagaangkon siya sa otoridad ni Ginoong Hesus, nga mas dako pag otoridad sa Jesus kaysa sa kaniya. So ang authority ni Ginoong Hesus, mga igsoon higala, dili siya basta-basta. No makita na to nga bisan ang iyang inahan adunay pag-angkon sa otoridad ni Ginoong Hesus. Ug yunana usab sa tong kinabuhi sa kalit natong panginahanglan, igsoon higala, lami ug nindot palandungon aduna tay Ginoong Hesus nga adunay taas nga otoridad sa toang kinabuhi. Kisagara sa mga panghitabo sa toang kinabuhi, igsoon, sigurado kong nanakay testimonyo sa kinabuhi, pinagi sa mong pagtawag kang Ginoong Hesus. O diha sa mong pagtawag kang Ginoong Hesus, igsoon, masinatin nimo ang talagsaon nga otoridad ni Ginoong Hesus. And at this time, sa diha nga si Maria, ni ngayog tabang kang Ginoong Hesus, siya mismo kumbinsido sa otoridad nga naa kang Ginoong Hesus. O kini nga pagkakumbinsido niya, mo'y nakapahatod niya sa pagingon sa mga sulugoon, nga buhatan ninyo ang tanang isugo niya kaninyo. Kinagdahom siya, nagtuo siya nga kung unsay isugo ni Ginoong Hesus, mga igsoon, kaya kining magapanghitabo. O ginaot nga sa toang kinabuhi, igsoon higala, magauna-una kita kanunay nga si Ginoong Hesus adunay otoridad, labaw pa sa otoridad sa tao, igsoon. Sadya nga imong gidawat si Ginoong Hesus, sa imo ang kinabuhi ingon nga personal nga manluwas o Ginoo, gatagan kag katungod nga may mong anak sa Dios. So ang otoridad, igsoon higala, ni Ginoong Hesus dili basta-basta, gatagan kag katungod nga mamahimong anak sa Dios. Og talagsaon kana nga katungod, igsoon higala, dili na mahatag sa tao, dili na mahatag ni bisan kinsa, kay kana nga katungod, igsoon, kaya ra ginang ihatag ni Ginoong Hesus. Sa imong pagpaningkamot, pagsunod kang Ginoong Hesus, sa imong pagpaningkamot, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, sa imong pagpaningkamot para sa imong pamilya. Hinumdumi nga si Ginoong Hesus adunay dakong otoridad sa imong kinabuhi. Nga bisan sa panahon nga usahay magbuot-buot na ta. Nabay panahon nga magbuot-buot ta sa tong kinabuhi, naa apan atong hinumduman nga si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, igsoon, mas labaw ang iyang otoridad. O usaw-usab na siya nga dapat natong tamdan sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na, igsoon. Nga sa panahon nga maghimo na tag-desisyon, balik tagtawag kang Ginoong Hesus, kay siya ang mas labing adunay dako nga otoridad sa atong kinabuhi. Apil na ang mga desisyon sa atong kinabuhi. And lastly, ang kamaturan nga buot kong ipahat diha kaninyo, igsoon higala, dining kabuntagon, base nini nga sugilanon, mao nga si Jesus kaya niya. Ina kaya ni Ginoong Hesus, igsoon, ang mga butang sa atong kinabuhi nga sa atong una-una dili na kaya. Ang mga imposible na sa atong kinabuhi kang Ginoong Hesus posible. Di ba imposible gani kayo nga malangit ta? Di ba imposible kayo nga makasiguro ta sa atong kinabuhi paingon sa langit tungod sa atong pagkatawhanon, tungod sa atong katawhanong pagbati, tungod sa atong pagkamakasasala, tungod sa atong mga sala nga napanunod. Apan sa Jesus, igsoon, nagpasalig siya. Kung nakay Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, wala imposible. Sa imong gipangandoy, igsoon, basta uyon lang sa pagbulutan sa Dios.
Wa lang ta na uyon dinhi sa ato ang pangandoy nga dinhira sa kalibutan. Kaya na ni Ginoong Hesus igsoon. O gani atong makaplagan dinhi nga sa diha nga giingnan ni Ginoong Hesus ang mga sulugoon nga pun-an ninyo og tubig kanang mga tadyaw. Gitab na lang para mao masabtan sa mga kaigsuonan nga mga millennials o zillennials dira. Na makita nato ba nga si Ginoong Hesus igsoon higala aduna siya pagsulti ngadto sa mga sulugoon. Unya iyang giingnan nga punan ni tubig kining tadyaw ug sa diha nga ilang gipuno ningon si Jesus pagkabo niini ug dal-a ngadto sa pangulo o sa nagdumala sa kumbira ug sa ilang pagdala dito pagtilaw gyud sa nagdumala sa kumbira sa tubig nga gikabo sa mga sulugoon nahimo mang bino niingon in taon ang nagdumala sa kumbira nga naandan man nato nga idalit ang pinakamaayong bino no sa sinugdanan pa lang sa kumbira aron makainom ang mga bisita apan nganong karon raman no nganong karon raman ni diha nahitabo nga diri man sa ulahi na ino na ulahi man og dalit ang pinakamaayong bino tung makaplagan igsoon higala nga kaya ni Ginoong Hesus himuong milagro ang mga butang igsoon nga sa atong hunahuna imposible na. Nay mga panahon sa mga kinabuhi sa atong kinabuhi nga sa atong hunahuna miserable na lang kayo ang atong kinabuhi. Nga usahay kanang makaingon ta nga wala na ta kasabot sa atong kahimtang. Apan igsuon higala ingnon ko ikaw kaya ni Ginoong Hesus nga i-improve ang imong kinabuhi. Kaya nga giyahan ka sa Dios unsaon pag-improve ang imong kinabuhi. Kaya ni Ginoong Hesus mo unsaon giyahan ka igsoon unsaon mahimong magmabungahon ang atong kinabuhi. Kay diha kang Ginoong Hesus ang mga imposible bisan sa imong hunahuna posible kang Ginoong Hesus. Imposible na kayo ni nga ang tubig mahimo nga wine. Apan tungod kay naa kang Ginoong Hesus ang otoridad, naa kang Ginoong Hesus ang kagahom igsoon, nahimo kini nga pangitabo tungod kay siya ang gamhanan ni Dios. Mudangop kita kang Ginoong Hesus igsoon sa walay pag-alanganin kay kaya ni Ginoong Hesus nga buhaton bisan pa ang atong mga pangandoy basta nauyon kini sa iyahang pagbulutan. Ug kanus-a man ni nahitabo nga mong kaya ni Ginoong Hesus igsoon sa diha nga adunay mga sulugoon nga misugot kaniya. Ingon ana usab sa tong kinabuhi. Sa diha nga aduna ikaw pagsugot. Aduna kitay pagsugot kang Ginoong Hesus igsoon. Diha mahitabo ang mga butang nga dili nato kaya pero kayang buhaton sa Ginoo. Sa diha nga aduna kitay pagsugot sa iyang mga tawag, sa diha aduna kitay pagsugot sa iyang mga sugo sa tuang kinabuhi mangigsoon. Diha magapanghitabo ang milagro sa tuang kinabuhi nga sa atong una-una dili na kaya pero kaya pa sa atong buhi nga Dios. So may kaplagan nato igsoon nga ang mga sulugoon sila ang kabalo unsa tong sulod sa ilang gikabo paingon didto sa pangulo sa kumbira. Mausab na sa to ang kinabuhi igsoon nga magkatawa na lang tano sa diha nga misugod tagsugot kang Ginoong Hesukristo magkatawa na lang ka sa pamaagi sa Dios sa imong kinabuhi giunsa niya pagtagbo ang atong panginahanglan magkatawa na lang ka mahimuot ka na lang igsoon kay wala na sayod ang ubang tawo ikaw ra ang nasayod kay ikaw ang misugot sa Ginoo. Panigsoon pahinumduman ko ikaw base nining sugilanon sa Juan kapitulo 2 bisan silang kalit nga panginahanglan kaya nga gihatag ni Ginoong Hesus kaya nga gi-improve ni Ginoong Hesus kaya nga gi-milagro ni Ginoong Hesus sa ilang kinabuhi ang ilang kalit nga panginahanglan. Igsoon higala padayon sa imong pagsalig kang Ginoong Hesukristo tiliwala sa imong kahimtang karon kay bisan sa imong hunahuna nga dili kaya pa ni Ginoong Hesus nga buhaton.